Di muminos na po ka mga sibilyan ang patay og nagkasaka usab ang gidaghanon sa mga nangaangol human nga aksidenteng nabombahan sa Nigerian military fighter jet ang duha ka mga village nga nahimutang sa northwestern state nga Sokoto sa nasod sa Nigeria sa nilabay nga Disyembre 26 oras sa nisgutang nasod. Ang mga sundalo giingong nagtugis og armadong mga kriminal og terorista atol sa insidente sumapa sa state governor nga si Ahmed Aliyo sa pamahayag nga gipagawas niini atol sa usa ka media conference. Dungag pa sa pamahayag ni Aliyo nga makigalayon kini sa mga lokal nga otoridad aron ipahigayon ang investigasyon sa nitabong military operation nga aksidenteng nakapatay sa mga sibilyan sa Gidansama og Rintuwa sa Surami Local Government Area. Hagbay ra nga nagpasidaan ang military group sa nisgutang lugar kabahin sa presensya sa bag-ong insurgent group ug mga terorista nga giila nga lakurawas nga naghatag og hulga sa seguridad sa nahisgutang rehiyon sa nasod.